ni meron sa ito ang atuan. Ang masulti nako sa among gatuan, medyo kapoy gyud. Tang lisudas dalan. Oh, kuha na kong patos. Taga diin kay ka? Taga Gambudis. Katong lugar nga daghang mga tambis. Oh, daghang pok mga buntis. Katong daghang up-up. Oh, Unsa bay tawag ana ipis? ipis. Pero yung kutasa. Perti pa gyud to makarabis. Lagi labi nag kanang imong sakit ba nga diabetes. Hoy, may kabayo guys. Pwede raman siguro. Bisa gitong tonsillitis. Delikado yung kabayo malakin as ani kay ilang tiil paan. Oh. Pero yung layuan basta gugma lagi. Atoon yun ba, no? Tama na. Nakita ng mga kauban. Uy, ang helmet. Lapit na. Kauban guys, oh. Masa nga barangay na doon, ha? May tao guys. Nagbaklay gapon may. Tama yun daw. Sakyanan na rin nga. Murag booster truck yan, no? Ikaw para ko sila ano. Ayun sa manager sa hotel ko. Manager sa hotel. Kana. Oo, kuha na. Di man gyud na. Di po. Kaya dalan guys, oh, perting na po ka. Kumig tananan no diyan sapatos no diyan motor no, yubak. Gamay kayo oy, murag katong ano ko mabili ni basig bito dito ba isangit ra bunta nako. Bisa pag Bata. akong labonod ba ibutan. Kayo gano? Ako kay gubak oy. Pwede lang hindi ka muli pila ka bulan. Isulod di mong gamit timong tanan. Amo na mo isa ba? Oh. Dalan guys, oh. Kada amo na mo na sa product. Singit first load. Topig to ilana. Waan yan. Waan oy. Yahay kayong delivery nga tabahan sila kay. Tapok kayo. Okay ra mamurtikap. So ni migre tatak. Mao na kani. Ato may kwan. Ato may balatikan ba? Oh, apit na mi guys. May baklay na lang. Abot na yun. Oh, namin sa balatikan. Di ka pabutusin mo play? Oh. Masulti mas dalan. Grabe kung ngita mo adventure. Dirito. Dirito. How about you? So makita na to still ni ko ano. Alis di ba oy? Perting ko. Oh, tanawa. Perting ko ana oh. Na. Tama jud ba? Tilapok. Say masulti ni mo sa. Diri na lang ni ko to puning vlog guys kay perting nga ka din ako kaya. Hanga kayo pauli na mi. Ang kaban nagmotor. Ang kaban. So thank you for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Para sa gusto good vibes, bisita ang channel nga bahin sang mga video Mr. Atang. Kana lang, salamat.